Murag tae ni ba? Tae yun ni ba? Aminaw na ako, murag tae yun ni ba? Wa mo gay tao maingnan ba? Tae yun ni ba? Tae yun ni ba? Klaro kayo. Murag tae yun is kabayo ba? Murag tae yun ni ba? Tae yun. Di mura magyunig tae yun ba? Biyaan ko ni. Tae yun lagi ni. Tae ni ba? Klaro yun. Tae yun ni ba? Paminaw na ako, tae yun ni. Daan ko pa, tae yun. Asa mo pre? Ano may gikuan mo diya? Kato ba na? Tanawa na pre, tae ba? Kung tae ko na pre ba? Tae yun lagi na pre? Da? Asa may tae diha? Kini pre, oh. Ali mo pre, kini. Tae ni dili. Tae sa pre be? Mura magtae pre? Nalibog ko ba? Mura dili yun ni tae ba? Tae yun pre? Tae no. Tae yun. Tae no. Tae yun. Ikaw man pre. Ikaw pre. Sumuta ma. Pre, sige pre. At kilawanta ni pre tae pre yun ni dili. Ilaw da pre. Tae dili. Tae? Tae no. Paliguti tae. Kaningala ko nalibog ala ba? Tae. Tae no. Init. Paminaw niyo, tae dili. Tae no. Tae yun. Mo man. Pero ugas ya. Oh, adi na tae yun. Tae dili. Murag tae siya. Pwede mo agi. Tae no. Tae dili. Mi. Unsa man? Murag tae gani ba? Murag tayo sa. Murag tayo man gyud siguro ni. Tayo gyud tingali ni. Right down sa gid na. Tinuod. Oy, tae yun. Tae no. Tae gid na. Tae gid ni ba? Sige god. Ana asim ka mo. Sige god, anak. Sige. Oh, Fingerprint. Baday ni. Tae gid na. Murag dili man ni tayo. Simuta daw. Gaya gitaw. Murag dili lagi tayo murag na may sagbot oh. Sino tarami? Nah. Ye. Tayo gyud di ay. No be? Sabi daw. Tae dili. Tae no. Unsa pagtan-aw nimo? Mo ka tagingon mi nga tae man ni mi. Watag ba ko pa tae lagi na. Murag tae lagi ni. So may lalisa na to ni nga tayo man gyud ni. Tae gid ni. Kamo basta ako. Ikaw diri asa ka bantayan sa nimo. Tayo ba gyud nagdili kay kami mulakaw na mi. Pwede naman mula ka. Sige, bantayan lang Sige, sige. bahala ka. Eh, kami tayo Wala gyud ka na. na, wala ka Sure na. gyud mi nga tayo gyud na. Oo, lagi Ikaw na wala ka na, bahala wala na. ka na, wala ka na. Bahala ka na. Ikaw na bahala na. Sure gid mi tae gid na. Muna nakalangan sa mulakaw ng wala ba? Tae lagi na, tae gid na. Brad. Una lang mek. Tae jud siya ba no? Tae no. Una lang mo. Kana murag Di ko mula ka, basta di na ako ma-sure. tae jud. Murag tayo. Tae yun, di ba? Tae yun eh. Tae yun ba? Tae yun eh ba? Uy, tae yun eh ba? Tagna ko pa, murag. Tae yun. Kini. Tae yun eh. Klaro man. Pero, adili, tae yun eh. Pero mura mag. Tae yun eh ba? Murag tae yun eh. Kung sa kanino? Murag tae yun eh ba?
Tae gud ni. Tae lagi ni. Ano pre? Kini pre ba tae ni? Murag tae no. Ano nagkais kabayo? Tae gani. Pero naglibog ko ba? Murag tae, murag dili. Uga naman gud siya. Paminan ako pre tae ni ba? Pre. Gisimhot na ko ni kaniya pre. Ting baho ah. Tae dili. Murag tae gud siya pre. Tae no. Awara ko no. Muta. Anda? Muta. Baho bitaw tae pre. Hmm? Iti yun. Ang tae lagi oh. Tae no. Wa kang gibawan pre. Tae. Ay, ayo. Ay sorry pre. Iman gud ni pre. Tae gud ni ba? Hindi na ako tae gud ni. Ay, tae gud. Kaya kasi muta daw ni ako pre kung tae ba. Tae gud pre. Ako ada pre. Mo ta daw. Tae? Kauban raman sila tae. Lahi lagi pre. Anak daw. Humot lagi ni mong tae nga. Daw. Humot lagi ni pre. Kani daw. Baho ni oh. Baho no? Pero tae. Tae. Pangita daw kuban pre. Aw daw na to. Kini daw. Mo ta daw pre. Tae dili. Tae gyapon siya Tae pre. no. Daw kana daw. Dili daw. Lahi man na. Daw. Tae gud pre. Humuta ani nga tae pre oy. Mo ta ka pre. Magdala kong No. tae pre. Tae no. Tae ni. Ato ning bahinon ni. Gigibahin na pre. Alog ko nis balay ning mga tae mo hala. Wala ko. Gamay raman iyang gihatag ko ang tae. Alon po kunis balay. So, shout out di ay kay Pagawan Tabines. So, paki-support sa lang YouTube channel Pagawan Tabines. Then shout out kay Jonathan Antonio from Pangasinan, then kay Rosalind Marcos, kay Esel Julita Tabines, paki-support po sa YouTube channel. Then shout out kay Vicente Bidas, then shout out kay Rafael Castillo from Danao del Norte, then shout out sa Ando family from Kinuskosan, Uncle Marshall, Shashib Arshad Mughal from Pangasinan, Pakistan. So, thank you for watching from Pakistan. Good kay Elayang Davao City, Beat Master Production, paki-support sa YouTube channel. Napita, boss. Then, shout out kay Nerves Motovlog. Then, shout out kay Lelio Abante, kay Dudes Vlog, then Sadik Danao Biners, Baby Me Pagosara, shout out, then kay Mr. Chulo TV, shout out. Kato lang guys, no, napitagbong cellphone. So sa pa-shout out, comment lang mo diya sa tagata and hantod sa sunod.